Naghinay-hinay na og panghipos ug pamauli ang mga delegado sa Palarong Pambansa 2024 sa ilang nagkadaiyang rehiyon human sa closing ceremony sa palaro kagahapon sa gabii, Hulyo 16. Sama sa mga delegado sa Caraga Region nga miistar sa Lahog Elementary School nga atong naabtan nga nang hipos. Gitakdang mubiya sila sa Sugbo ug adlawa. Si 𝗟𝗏𝗏 Gerong, teacher and delegate gikan sa Caraga, misaysay sa ilang kasinatian dinhi sa Sugbo alang sa palaro. Pagpasalamat sa ila pagatiman namo diri. Labagi na gid sa Miss Hall ang ila na sila utility nga naghinlo diri sa eskwelahan. Nga among kuan na anytime mga basura nga kada adlaw, tubig, wa gyud mi maglisod sa tubig bisag out 1,000 plus man tingali mi diri. Karon nga nahuman na ang palaro dinhi sa dakbayan, laing gipangandaman sa mga tunghaan ang pagbalik na sa klase. Subay niini gilusad karong adlawa Hulyo 17 ang tinuig nga Brigada Eskwela. Ang nationwide kick-off ceremony gipahigayon sa lungsod sa Carmen, amihan ng Sugbo, nga gipanguluhan ni Vice President ug outgoing Education Secretary Sara Duterte. Gihisgutan ni Duterte ang pagtinabangay sa pagpangandam sa mga eskwelahan alang sa mga estudyante sa umaabot nga school year. Ang Brigada Eskwela ay bayanihan ng whole of community approach sa pagtulong-tulong para maayos natin ang ating mga paaralan sa paghahanda ng pasukan ng ating mga anak. Nagpapasalamat. Dinhisab sa dakbayan, nasayran sa My TV Cebu ang mga preparasyon sa Brigada Eskwela sa Lahog Elementary School gikan sa principal nga si Dr. Cecil Abrenge. Gitakdang sugdan ang Brigada Eskwela sa Hulyo 22. Last week pa mi nag-prepare na for Brigada Eskwela. So considering nga naapay nakakuan diri, so wala pa gyud mi makamontar para sa mong preparation sa Brigada Eskwela. But we are all ready with regards to the matrix for the activities, matrix of activities sa Brigada Eskwela. Midetalye sab si Rosario Villarasa, coordinator sa Lahog Elementary School, sa kakuwang sa mga gamit sa eskwelahan nga unta masulbad bag-o magsugod ang klase. Sa eskwelahan nag-needs jud mi kanang kung naay stakeholders nga gusto mo donate, ang among priority kanang printer, computer, or school supplies, pwede na din. Amo jud pinaka kuan jud is sound system. Gawas sa Lahog Elementary School, may butyag sab ang principal sa Guadalupe Elementary School, 𝗏𝗏𝗏 nga gawas sa pagpanglimpyo, gipangandaman nila ang implementasyon sa matatag curriculum alang sa kinder, grade 1, 4 ug 7 inikabalik sa klase. So far, ma'am, next week pa man ang atong Brigada Eskwela, and we are going to have a meeting to finalize everything after mo kuan na ato ang mga bisita. Ang kani sa atong matatag curriculum nga i-implement na sa kinder, grade 1, grade 4 yung matatag curriculum. Matatag curriculum, ma'am. Part gyapon na siya sa K-12 curriculum nga gi-enhance nga gipang kanang gi-congest ba ang ato ang curriculum. Kini si Elaiza Mae Peñaranda, alang sa My TV Cebu.